Gahapon, nangabot, ang 18 Marines. Ang problema lang, nag-iba ang ihip ng hangin. Siguro may gala, they suddenly realize, tama na ning pagpamakak na to sa mga Pilipino. Sobra na ning atong pag-ilad nila. Kaya inyo bitaw ming giilad. Patuohon ninyo, ingon si Tulpo, ingon si Erwin. Lunes. Bisa kay bawo ka nga, wa pa na makumpleto imong komitiba. Pwede ba ka maghiring nga dili kumpleto imong komite? Consultative meeting ra gyud pwede nimong himuon mo to nga. Ingon pa kung di man ta kumpleto, consultative meeting na lang ta lo ninyo. Kay ba in the first place you know that and then gipalaom ninyo ang tao. So ang ilhon na mo karon, kami nga mga Pilipino, ang among ilhon karon nga tinuod nga Blue Ribbon Committee kadtong headed by Marcoleta or kinsa ni Ligarda. Hotel ho na mo nga Blue Ribbon Committee nga naman, at least sila kompleto sa ilang membership. No? At least sila nahitabo ang hirang inyo meeting. PTE meeting unya, ha? Kamure ga tubag-tubag. Mura gyud mo ga sus Ginoo. Bullseye. Diya paminaw na to si Attorney Levito Baligod. Mga katropa. XFM Katropa. We are willing. We are not scared. But we are worried. Why? Si Erwin Tulfo ay isa sa mga nirereklamo Okay, tama. ng mga sundalo. No? Tapos siya ang mag-iimbestiga. Tapos siya rin ang magdedesisyon kung sino ang nagsisinungaling sa hindi. Yes. At sinasabi ko nga, no? Pag titingnan nyo yung Section 18 no, ng Senate Resolution number 5, which provides for the rules governing inquiries in aid of legislation. Ang nakalagay doon, the chairman of the committee can cite you in contempt if you are testifying falsely. Ngayon, meron ba si Mr. Erwin Tulfo, sasabihin ba niya na we are testifying truthfully? Definitely, he will say you are testifying falsely. And what comes next after that? We will be cited in contempt and punished. And ipa-detain niya kami. Pwede niyang gawin mo. Okay. Bullseye. Klaro. Nganong angay ka muhawa? Hawa. Erwin. Di ba? Plastado na kayo na nga pag-isip mga igala paghuna-huna. Ikaw, Erwin Tulfo, apil ka sa napasanginlan. Karon, mangutana ka dito sa gapasangil nimo. No? Unya, naada sa role ninyo nga if you are justifying falsely, pwede kang ma-cite in contempt. Pangutana. Inig mo ingon karon katong istorya nga imong gikasuhan. Nga nakadawat kag malita, may chicks tirada ka pa. Unsay imong reaksyon ni Ana Erwin? Moingon ka diha, ay kana neither deny nor confirm mo ana lang ka diha. Nga investigation man No, ikaw may mag-imbestiga, but pasabot, no, pwede nimong maabusaran ang imong gihawiran nga committee chairmanship. Sayon ra kay ni sabton. Og sayon rasad kaayo ang solusyon ni Ini Erwin. Hawa! Ana ra. Ayaw na pagpagahi-gahi diha. Kamo yung bagag kalukuhan ang lahat ng ito, no? Kalukuhan lahat. Kanang sunod nga video ka paminaw na to ka palihog. XFM Katropa. Number 2 kanang isunod nako. Okay. Sige daw. And as I said, pag lumabas po, pag inimbitahan ng Blue Ribbon yung 14 na bagong mga testigo kung mamarapatin ng Senado na imbitahan sila, ay magkukwento pa po sila kung ano yung nalalaman nila. Kasi wala po yung and signal. as I said, pag lumabas po, pag inimbitahan ng Blue Ribbon yung 14 na bagong mga testigo, Napay plus 14 na no? Imbitahan sila, ay magkukwento pa po sila kung ano yung nalalaman nila. Kasi
Okay na? Bullseye. Bullseye. So, may plus 14 pa di ay ni mga higala. No, naa naman to 18. Naa na po'y additional 14. Mga kaigsuunan kamo testify karon. Kung atong dawaton mga higala ilang argumento nga binayran ko nun eh. No? Hala, naghanas bayrananan, oy. Siya to pa, ang atong gipangita nga malita na ara day sa ila. No, naara day sa ila kung maon. Pero kay dili man. Dili na tinuod, nga gipangbayaran na sila. Napailaing 14 mga higala nga manggawas. Makuratan gid mo diag manggawas na sila tanan. Ngano man, kami gaampo mga igsoon. Kung kinsa man mo nga involved sa korupsyon o niya makapamatuod niining tanan, please gawas na mo. Tama na ning pag-antos sa Pilipinas. Bullseye. Bullseye. Kinsa man mo, Mark Tiksay asamang kado. Staff ni Saldico, gawas na do. No? Gawas na diha. Sa kasaysayan sa Pilipinas, mga higala, matod pa ni Kusiting. No? Sa kasaysayan sa House of Representatives no, sa Pilipinas, mga igsoon, walay mahimo nga committee chair sa Committee on Appropriation nga walay blessing, mga higala, og pagtugot sa presidente sa nasod. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Ngano? For simple reason naa sa Kongreso ang ginatawag nga power of the purse. Og importante kaayo ang komitiba nga appropriation kaysa pangan pa lang mauni ang mag-appropriate mga higala sa mga budget. Karon, kung kontrapartido nimo mga higala ang Pangulo o ang Committee on Appropriation, ikaw nga presidente, may pagwa ka magpresidente. Nga naman, ang imong budget, maobito ng kananggaan na to mga higala. No? Kanang atong General Appropriations Act. Kanang gastuhonon sa nasod, mga igsoon. Ang tawag ana, President's Budget. Nga naman, for simple reason, ikaw mo ay Pangulo, ikaw mo ay nagtimon sa nasod, syempre, ang budget o paunsa gi-budget o unsay priority, mag-align ka na, magsunod ka na sa kung unsay imong prioridad isip usa ka presidente sa nasod within your 6-year development plan. Bullseye. Og naaman kay plan. No? Pananglitan. Mungingon ka ang imong gusto may tabo sa Pilipinas, matatag na republika. Kinsa man ang matatag na republika? Gloria ba na? Usa may imong priority program sa matatag na republika. So, dito mag-uyon ang imong mga budget mo na nga gitawag na President's Budget for simple reason, mga higala. No? Plano na sa Pangulo para sa Pilipinas aron niya ighawa niya mga higala, no? Mabilin ang ligasiya nga iyang gigasto ang pondo sa nasod alinsunod kung sa Tagalog pa o subay sa iyang plano para sa Pilipinas. Bullseye. Kauban si... Diba? Karon, ang pangutana, mupili ba ka og Committee on Appropriations or naabay Committee on Appropriations Chairman nga musungag sa presidente? Dili maminaw sa presidente? That is why, kung gidawat ninyo nga nangawat si Saldico, mga higala, ayaw ninyong kalimti kinsay nag-blessing ni Saldico. Bullseye. Mao gyud ay rason nga di gyud kakapangulipas BBM, di gyud kakapangulipas Martin. No, mao gyud ay rason nga di mo kabalibad ana. Di mo pwedeng mamakak ana. Ngano man, it will never happen and it is impossible, plain and simple, nga si Saldico mauray gabuot-buot sa kawa. Dili na pwedeng mahitabo. In the first place, kanang budgeta na may gala, gitawag nag-president's budget. No? Gitawag nag-president's budget mga kaigsuunan. Niagi na sa inyo, og inyo nang gibaboy,
inyo nang gimorder tanga nga klase nga presidente nga di man lang masuko nga ang iyang budget nga giplano niya para sa Pilipinas giungad na pag-ayo mga higala sa mga baboy sa Kongreso. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Tanga di ay. So bahalag baboyon basta na ay bahin. So sa laktod nga pagkastorya mga higala tanan gibuhat ni Saldi no kay gwapay sa Saldi di man na mutago no di na ta kinahanglan mag-establish may galag na abay sa Saldi uwa kay gwapa na sa may gala di uli na nang tibaghak dire ngano di bagin mo uli may galag kanahan mikan kay na ay mga among maligsan na ay mga tao mga higala nga mapagan. O kini mga tawhana dili basta-basta kun dili mga dagkong opisyal sa gobyerno. Bullseye. Bullseye. Karon,